So sa tong tuyo katawag sis, ganina mo tayo Ang share. tawag sa kinabuhi, Pastor, Tawag sa kinabuhi, na oo. sa Magamit po na nato. evangelism, Pastor. Oh, Morning sa tong isa, kadlawon. tong isa. Ang una nga tawag, mga igsuon, kasi ilo kami kung nakatugaw kami sa inyong katulugon, apan gusto lang na akong ma-share sa inyo ha, ang gugma sa Dios ug ang tawag sa kinabuhi. So ang unang Tawag tawag sa sa kinabuhi. kinabuhi, mao ang paghinulsol. Paghinulsol. Ay ang tanan nakasala ug nahilayo sa Dios, kinahanglan nato nga maghinulsol sa kinabuhi nga Dios. So hinulsol, una nga tawag, ikaduhang tawag sa pagpangalagad. Samtang may kinabuhi pa kita mga igsuon, mga lagad ta diya sa paghinulsol. Dili na nato hulaton nga makuha ang patagtiil or dili na makumpleto atong lawas adiserta mga lagad sa Ginoo. Samtang may panahon pa mag-alagad ka sa atong Ginoo. So challenge na siya. So ikatulong tawag igsuon kani nga tawag katong permirong tawag ug ikaduhang tawag pwede ra to nimo balibaran igsuon. Apan kining ikatulong tawag sa kinabuhi mao ang tawag sa kamatayon walay ni bisan kinsa Kamatayon, mga pangalipas ani. Kay kung imo lang tao ng sementeryo na gamay na dako na taas na mubo nga pansyon tungod kay ang Ginoo sa Ginoo nga pag semester kamatayon na mo duaw kanimo wala gyud kay kanang dili jud ka makaikyas wala ikyas gyud. So mao na igsuon nga samtang may kinabuhi pa kita atong ihalad atong ihatag atong kinabuhi sa atong buhay nga Dios. Kay kung mawad-an na kita sa atong kinabuhi wala nay chance, wala nay panahon, wala nay rewind kibali nga na. So mo na ang tawag sa kinabuhi. Salamat sis. Lapakan na to may igsuon. So mo to ang isa sa mga example no.